Kining nagkahinapos nga panahon sa kalibutan karon, madungog o atong makita ang mga gubat, bagyo, linog o kamatay. Managminyo ay ang lalaki ngadtos lalaki, babae ngadtos babae. Adunay mga panagbangi, pagpangawat, pagpanglugos, adiksyon o korupsyon bisan sa kasimbahanan. Kini mao'y tino nga ilhanan nga ang katapusan ug ang pagbalik ni Hesus haduol na. Ang atong Ginoong Hesukristo nagingon, gawas kung ang tao magpakatao pag-usap, dili gayud siya makakita sa gingharian sa Dios. Higala, buot sa Dios nga ang tao masayod ug maandam sa maong adlaw. Buot siya nga ang tao mamaluwas ug mapatunan ang kinabuhing dayon. Apan unsaon man sa tao pagpangaliya kaniya nga wala man niya tuuhi, ug unsaon man sa tao sa pagtuo kaniya nga wala gayud niya hingdunggi, ug unsaon man sa tao sa pagkadungugon walay magwawali. Sa tumong ug tuyo nga kami makaalagad diha kaninyo, gimugna kining tulumanon ang tingog sa reformasyon. Isgutan ang mga tagna nga naisulat sa Biblia ug ang dakong pagpangandam o pagreporma sa kaugalingon. Ang tingog sa reformasyon. Ang tingog nga mohatag og pasidaan, mohatag og katin-awan, mudanag sa imong dalan ug mugiya kanimo ngadto sa kinabuhing walay katapusan. Ang tingog sa reformasyon. Ang tingog sa reformasyon. Ug karon aniya ang inyong alagad. Maayong gabi alang sa atong mga higalag, mga kaigsunan, mga suki nga tigpaminaw din hinining atong tulumanon ang tingog sa reformasyon. In behalf sa Seventh-day Adventist Reform Movement, kininyong alagads kanginan, Brother Aldrin Romo, magapakiguban kaninyo sulod sa katakna nga tulumanon, maghisgot mga kaigsunan sa mga pulong sa Dios o atong hisgutan usab no ang pagpangandam nato sa atong kaugalingon mga kaigsunan, labi na sa ato ang kinaiya mga kaigsunan no. Kay sa dihang ang tao mamatay gani mga kaigsunan, ang magpabilin ang kinaiya lang yun no, niya kana ma-preserve mga kaigsunan no. Sa dihang mabanhaw kita pag-usab, ibalik na siya mga kaigalaan ug mga kaigsunan. So busa ang matagusa no, kita ang tanan mga kaigsunan kinahanglan mangandam aning nga bahin aron usab nga kita mahimong samtang nga buhi pa mahimong haom niya nang gingharian nga gitagana sa Dios ngadto sa iyahang mga katawhan. Nini nga kagabihon mga kaigalan ug mga kaigsunan, labi na sa ato nga mga tigpaminaw, usbon ko maayong gabi kaninyo ug maayong pagpaminaw sa tanan nato nga mga tigpaminawan dinhi sa ato nga programa, ang tingog sa reformasyon. Salamat sa paghatag no, sa ato ang labang makagagahom. Salamat kaayo nga gitagaan kita niya og igo nga kusog mga kaigsunan. Og nahimo nga kita maka-program usab dinhi nining maong estasyon. Munay dako kayo nga pasalamatan nato no sa ato ang labang makagagahom sa matag adlaw. Iyatang gipabangon mga kaigsunan aron nga kita mahimo sab nga makahimo sa ato nga mga buluhaton na mayong gabi no sa tanan nato nga mga viewers usab sa ato nga Facebook live dinhi sa XFM. O padayon ta no ngadtos pagpasalamat mga kaigsunan. Salamat usab sa tagiyan ining maong estasyon si Doc Remilito Oy uban sa iyang tibuok nga panimalay. Og maingon man usab no sa ato asab nga nagadumala nining maong estasyon, pinangunahan sab sa ato nga station manager si Sir John Lee Viking. O ngayon man sab sa ato nga kauban speakers lawak si Sir Louie Nakwa. O ngayon man usab no, di nato kalimtan usab ang pagpasalamat kang Sir Romelo Nobinario ug kang Ma'am Melona Nobinario. Unya sa ato ang mga higalag mga kaigsunan nga gusto sab mapaabot sa ilahag nga mga concerns, sa ilahag nga mga pangutana may tungod sab sa doktrina nga gidalaw sab sa Seventh-day Adventist Reform Movement o gihuptan sa Seventh-day Adventist Reform Movement.
O bot ninyo magpaklaro mga kaigsunan na ala i-text lang ninyo mga kaigsunan sa ato nga numero 0976-555-1008. Os muna ko sa mga higalag mga kaigsunan nga gustong mo paabot sa ilang mga concerns ala i-text lang ninyo mga kaigsunan sa ato nga numero 0976-555-1008. O di ba ka sa ato ang mga higala ug mga kaigsunan nga gusto sab nga mo message ka nato through sa ato ang Facebook, ala i-message lang ang ato ang Facebook page. I-search lang ninyo mga kaigsunan ang SDARM Central Philippine Union Conference no diha mga kaigalaan no ato sab nga matagaan og pagtagad no ang inyong mga concerns, mga pangutana mahitungod usab sa doktrina nga gihuptan sa Seventh-day Adventist Reform Movement, no? O di ba ka sa mga topiko, mga higala nga ato ang gisgutan usab dinhi, pwede mo nga mo paabot mga kaigsunan sa inyo nga mga pangutana, no? O di ba ka sa ato nga mga higala nga naalas dool, pwede gyud mo nga mo bisita usab sa ato nga opisina diha sa may Treasureville Subdivision, Barangay San Isidro, siyudad sa Talisay. No? Sa mga higalag mga kaigsunan nato diha nga nalang sa duol, bisita lang mo sa atong opisina. Unya kung gusto sab ninyo nga makig-uban kanato sa pagsimba mga kaigsunan nato nga schedules pagsimba gikan sa Miyerkules alas 7:30 ngadto sa alas 8:30 o alas 8 mga kaigsunan sa kagabion. Unya sa matag adlaw nga Biyernes alas 7 sa gabi ngadto sa alas 8. Sa matagadlaw nga Sabado mga kaigsunan gikan sa alas 9 hangtod sa kaudtohon dayon na humans paniudto mga higala. Doon ay panimbahon nga mo last lang mga kaigsunan isa ka oras kanto sa isa ka oras og tunga na o kung daghan og bisita daghan usab nga mo share sa ilahang nga mga kinini ang kanana ang ilahang nga mga na to experience mga kaigsunan tanan no nga gusto nga mo share sa kahaponon no labi na sa panimbahon dihas may Treasureville mga kaigsunan nato nga simbahan nga tagaan na og pagtagad no. Now nini nga kagabhion sa dili pa ta mo padayon sa unahan magampo na kita og aron nga sab sa giya sa balang espiritu samtang kita mamalandong sa mga pulong sa Dios. Amahan na mo nga na ikaw kitasaan sa mga langit pasayloa ang daghan ka mga kapakyasan ikaw nasayod sa akong kaluyahon o sa akong mga kapakyasan o Dios. Nagahangyo ako diha kanimo nga ikaw magapataliwala samtang kami magapamalandong sa imong mga pulong nini nga kagabion hinaut nga ang imong giya sa balang espiritu mo'y manaas matagusa nga sa matag pulong nga among pagatun-an kini mahimong leksyon sa matag usa kanamo ug mahimong giya aron sab nga kami makakabot ngadto sa kahimpitan ug mahimong haom unya niya naging harian nga imong gitagana alang sa imong mga katawhan nga haom sab niya nang dapita. Ikaw nasayod kun diin kami nagkulang ikaw nasayod sa among kaluyahon tabangi kami nga makahimo sa pagbarog nini ug ikaw sab mga panalangin sa mga katawhan sa ilahag ang mga panginabuhian yon sa imong kabubuton o yon man usab sa mga katawhan nga naapil sa trahedya o sa mga kalamidad ikaw nasayod sa ilahang kahimtang ikaw lamang magatabang kanila aron usab magpadayon nga malig-on sa pagsagubang sa mga problema o makapadayon usab sa paninguha sa matag adlaw ug mahimong dili kalimot sa pagsangpit diha kanimo ug pagpasalamat diha kanimo. Kalamang magalig-on sa among pagtuo bisan pa man sa mga pagsulay moabot sa among kinabuhi. Magapanalangin usab sa mga magbubuhat nga nagabuhat sa imong kaumahan ug yan man usab sa tag-iyan ining mga estasyon ug sa mga nagadumala niini. Kining tanan akong gisalig og gitugyan gilaw mang madawat sa ngalan ni Jesus manluwas. Amen.
Og nining nga kagabihon mga kaigalaan ug mga kaigsunan, padayon ta no sa ato ang pagtuon. Padayon ta sa ato ang gisgutan usab dinhi. Anhin na ta mga kaigsunan ngadtos kanana ang na ato nang nahisgutan ang kinini ang mahitungod sa garbo mga kaigsunan. Atong nahisgutan ang kinini ang nagkalain-lain nga porma sa gitawag nato og garbo. Atong nahisgutan na usab ang kinini ang 7 ka mga facts mahitungod usab sa gitawag og garbo mga kaigsunan nga mag-lead ngadtos dili maayo no. Ato nang nahisgutan og hapit na nato na mahuman no ang porsyon ni ana mga kaigsunan kagabi atong nahisgutan ang last nga bahin ang 6 o ikaduha ngadtos katapusan mga kaigsunan no atong nahisgutan. Humani ana atong hisgutan ini nga kagabhion mao ang cure na usab nining mao nga klase sa balatian or ingnon nato kinaiya mga kaigalaan. Now sa atong gisgutan usa sa mga facts mahitungod usab sa kinini ang garbo mga kaigalaan mo lead ngadto sa disappointment and wretchedness. Gani kini siya mga kaigalaan no atong gisgutan na ni gabi nga magdala gyud nato ngadto disappointment no. Nga dili maayo ang mahimo nga sangputan mga kaigsunan sa dihang magpabilin kita niini nga kinaiya. Ang last nga bahin mo na ning mo ang delikado mo ni pinakadelikado mga kaigalaan nga mahitabo sa usa ka tawo. Kay kung ang kamatayon mga kaigsunan nining physical nato nga lawas mga kaigsunan mo'y usa ka ingnon nato makuyaw. Pero kini kay bisag buhi pata mga kaigsunan mahimong mahiaguman sa usa ka tawo mga kaigalaan. Mukos siya ngadto sa gitawag og spiritual death. Gani ang usa ka komentaryo niini nag-ingon mga kaigsunan. I saw that some profess Sabbath keepers or spend hours that are worse than thrown away in studying this or that fashion to decorate the poor mortal body. Mo nay nahitabo no usa na siya sa mga hinungdan mga kaigsunan or usa na siya sa mga punto. While you make yourselves appear like the world, dili lamang atos mga tao nga nag-angkon mga kaigsunan nga kanana ang nagbantay sa igpapahulay kundi sa tanan nga mga nag-angkon nga mga Kristohanon mga kaigsunan no. While you make yourselves appear like the world and as beautiful as you can, remember that the same body may in a few days be food for the worms. Muna usahay no. Moingon man ta nga deserve na po ni kay kuan. Yes, but let us remember mga kaigsunan. Are we kaniba gimo nato para nga mahimong malipay ang Dios o mag-gratify ang ato ang kaugalingon niya mahimong ma-appreciate tas kalibutan. Atong hinumduman no mga kaigsunan. May gabi diha kang brother o Sir Maximo Humawas no diha sa may Dumanhog. May gabi diha Brad nagtan-aw og naminaw ron sa imong pulong diri sa Pakulob Dumanhog. May gabi ug maayong pagpaminaw diha kanimo. Nya sumala pa mga kaigsunan, and while you adorn it to your taste to please the eye, you are dying spiritually. Mo man ay kuyaw no. Nainumdum ko sa usa ka kinini ang magwawali ba no. Usahay god no. Usay na usab na tanan no ang ato ang postura diya sa atong naong mga kaigsunan halos na usab na no. Unya in our own taste mga kaigsunan. Nya wa ta nalimot ta mga kaigsunan kung kana ba kamutan ba ka sa Ginoo o dili ba no.
So muna atong pamalandungan mga kaigsunan, atong ibutang sa atong hunahuna kay basin baya unya og nalimot ta, no? Unya dili lang ni nga bahin mga kaigsunan ya, sumala pa din hisgisgutan, you are dying spiritually. God hates your vain, wicked pride, and He looks upon you as a white sepulchre, full of corruption and uncleanness within. Although maing postura, no? Sa ato ang gitawag o panagway, pero sumala pa sa kaputi nga sakit ni o kuyaw ni siya bang kaigsunan, full of corruption and uncleanness within. Tungod dining garbo mga kaigsunan, no? Garbo sa pagpasundayag, no, sa atong kaugalingon, munay kuyaw kaayo mga kaigsunan. And wala na to ni siya na matngon ni tungod kay nganuman ang influensya sa kalibutan mga kaigsunan mo'y permi nato nga makita na pasundayag sa kaugalingon mo'y permi nato nga makita nya nindot man sab sunon, no, nindot man sab siya suhiron mga kaigsunan mo na nga delikado kayo. And matod pa dinhi, we are dying spiritually. Nya iyang paglantaw nato sa mas usa ka puting lubnganan or lungon man ni nang isgutan, full of corruption and uncleanness within. Sakit, no, nga pulong mga kaigsunan, pero bantayan nato, no, kay tungod sa atong pagpagarmo sa atong kaugalingon, pagpanindot, no, nya nalimot ta sa nagbuhat nato, no. Say nahimo pang nausab nato mga kaigsunan ang gibuhat sa atong manluluwas, o gibuhat sa atong magbubuhat. So diha nga bahin, no, ato nang pamalandungan mga kaigsunan kung kana ba ka ha, no, nga atong gibuhat is kabubuton bas Ginoo or dili ba, no. So ato, no, nga pamalandungan sa matag usa. Now dinhita mga kaigsunan sa gitawag natog kining garbo mga kaigsunan mahimong matambalan, no. Usa sa mga kaso nga gisgutan dinhi mga kaigsunan, no, kung nakabantay mo sa sitwasyon ni King Nebuchadnezzar mga kaigsunan. Si King Nebuchadnezzar, kung garbo ang hisgutan, sa diha nga natukod ang iyang gingharian, doon ay garden mga kaigsunan, dili basta-basta, no, ang gingharian ni King Nebuchadnezzar of Babylon mga kaigsunan, which is grabe, no, napalibutan og tubig nya nindot kayo nga garden, di basta-basta, no, tubig, sapa mga kaigsunan, nagpalibot nga di basta-basta dali nga sudlon sa mosakop sa ilaha or mosolong sa ilaha mga kaigsunan. Unya kung moadto sabta sa garden, grabe mga kaigsunan, kaanindot, na ato nang mabasa mga kaigsunan sa Daniel mga kaigsunan, na ato nang mabasa diha ang sitwasyon sa gingharian ni King Nebuchadnezzar, no, ang hari sa Babylonia mga kaigsunan. Now matod pa sa usa ka komentaryo nag-ingon, study Nebuchadnezzar's dream as recorded in the 4th chapter of Daniel, na diha mga kaigsunan, no, i-focus ninyo ang pagbasa diha kini nga portion mga kaigsunan sa 4th chapter sa Daniel. The king saw a lofty tree planted in the earth. Flocks and herds from the mountains and hills enjoyed its shelter, and the birds of the air built their nest in its branches. Thus were presented Nebuchadnezzar's greatness and prosperity. Kung garden ang hisgutan or nasod nga nindot kaayo mga kaigsunan, makita, no, sa panahon nila kining maong gingharian nga sa diin si King Nebuchadnezzar ang naghari, no. Nagrepresent sa iyang kaning isgutan din hi greatness and prosperity. Pagka malambuon niya mga kaigsunan,
Nations were gathered under his sovereignty. His kingdom was firmly established in the hearts of his loyal subjects. The king saw his prosperity, and because of it, he was lifted up. Nakita niya ang iyahang pagkamalampuson. Nakita niya ang iyahang kananaang nindot kayo nga kahimtang sa iyang gingharian mga kaisunan. Ug dinha nga bahin, naunsa man siya? He was lifted up. Nitubo ang gitawag nato garbo mga kaisunan. Unya, notwithstanding the warnings that God had given him, he did the very things which the Lord had told him not to do. He looked upon his kingdom with pride and exclaimed, unsay giingon mga kaisunan sa 4 verse 30 sa Daniel, "Is not this great Babylon that I have built for the house of the kingdom by the might of my power and for the honor of my majesty?" Di ba ni maong gingharian ang dakong Babylonia nga akong gitukod? Matot pa, by the might of my power. Dawa yun na huna magkaigsunan nga ang Dios may nagtukod o nagtugot kaniya magkaigsunan nga maka-build siya sa tawag na tog maong gingharian. Matod pa niya, by the might of my power and for the honor of my majesty. Wala siya hunahuna magkaigsunan nga dunay Dios. Nga kadtong maong gingharian gitugyan lamang ngadto kaniya. Diha nga bahin delikado kaayo mga kaigsunan. The instant that the words were uttered, unsay nahitabo niya kung inyo nang padayunon sa pagbasa mga kaigsunan maong bersikulo sa may nahitabo mga kaigsunan. The sentence of judgment was pronounced. The king's reason was taken away. The judgment that he had taught so perfect, the wisdom that he had prided himself on possessing, were removed. The jewel of the mind, that which elevates man above the beast, he no longer retained. Nga naman, kung inyo nang padayunon sa pagbasa mga kaigsunan, na ang maong bersikulo, kuyaw kayong nahitabo kang King Nebuchadnezzar. Nga naman, tungod kay siya, dili na tawo mga kaigsunan. Nahimo na siya nga, kung inyong basahon, no? Ang bersikulo diha mga kaigsunan 30 ngadtos unahan ngadtos 37. Ang 31 nag-ingon mga kaigsunan, while the word was in the king's mouth, Daniel 4 verse 31 nag-ingon dito, there fell a voice from heaven saying, O King Nebuchadnezzar, to thee it is spoken, the kingdom is departed from thee. Gipanghambog naman niya iyang kaugalingon mga kaigsunan nga mo ni ako ang natukod, no? And they shall drive thee from men, and thy dwelling shall be with the beast of the field. They shall make thee to eat grass as oxen. Mukaon na siya og nahitabo ginis iya mga kaigsunan. Kaon na siya og sagbot. And 7 times shall pass over thee until thou know that the Most High ruleth in the kingdom of men, and giveth it to whomsoever he will. Nalimot siya nga duna pa'y mas labaw kay bisan sa panahon niya mga kaigsunan napadayag na ang Ginoo nga gituohan ni Daniel. Sa dihang pasimbahon siya sa imahe nga iyahang gitukod, mao po'y suggestions iyahang mga kanana ang advisor mga kaigsunan, napadayag na dito bisan katong upat ka mga batan-on, napadayag na usab tungod kay gisunog niya sa hodno wa gyud masunog.
O dinhi na nanghambog pa gyud siya, so diha nga time mga kaigsunan mikaon na siya og sagbot. Unya pa mga kaigsunan ang nahitabo kaniya. Verse 33, the same hour was the thing fulfilled upon Nebuchadnezzar, and he was driven from men and did eat grass like oxen, and his body was wet with the dew of heaven till his ears were grown like eagle's feathers. Tiyaw mo na. Ang paghukom sa Ginoo ngadto kang King Nebuchadnezzar mga kaigsunan, mitubo sa iyahang balahibo, mura nag balahibos agila. Unya, mukaon na siya grass, and his nails like birds' claws. Mura nagkoko mga kaigsunan sa langgam ang iyahang. Muna'y nahitabo niya, no? And at the end of the days, I, Nebuchadnezzar, lifted mine eyes unto heaven, and mine understanding returned unto me. And I blessed the Most High, and I praised and honored him that liveth forever, whose dominion is an everlasting dominion, and his kingdom is from generation to generation. Diha mga kaigsunan naulian, no? Miabot ang panahon, pero nakatagamtam gyud siya. No, ganahimo siyang sama sa usa ka baka, nikaon og sagbot, pero talagsaon kay ang iyahang balahibo mga kaigsunan murang magbalahibos langgam niya ang iyahang mga claw, ay mga kuko mga kaigsunan mura nag kuko sa langgam, no? So ingon ni ana mga kaigsunan instances, no? May ni sa iya mga kaigsunan, no, kay pakita dayon sa Ginoo ang iyahang pagkagarboso. Usahay gud ang tawo mga kaigsunan tagaan og igo nga panahon nga di makamat, pero di gud makamat ngon. Kining nahitabo kang King Nebuchadnezzar mga kaigsunan mo ni kuyaw kaayo, no, nga panghitabo sa iyahang kinabuhi. So muna kung inyohang bantayan mga kaigsunan ang iyahang kinabuhi o tan-awon nimo ang iyahang kinabuhi, grabe, no, ang nahitabo kaniya. Nahimong gipaubos siya pag-ayo sa Dios until the time mga kaigsunan nga nakamatngon siya. Ani nga time, no, wa nagoy ang naghari mo na tong iyahanang kuan dili na siya. Kay siya nahimo naman siyang mananap. Dili basta-basta di katiawan mga kaigsunan ang kahimtang sa tungod lang sa garbo mga kaigsunan. Tungod sa iyahang dakong garbo, sa iyahang sumala pa iyahang natukod sa iyahang mighty hand. Nalimot siya, no, nga gitugyan lang sa Ginoo ang pangagamhanan ngadto niya. Muna inalimtan niya mga kaigsunan. So muna sa ato mga kaigsunan, no, matod pa sa usa ka komentaryo niini, in a moment the reason that God had given him was taken away, the judgment that the king thought perfect, the wisdom on which he prided himself was removed, and the once mighty ruler was a maniac, his hand could no longer sway the scepter. Dili na, no? The message of warning had been unheeded, now stripped of the power his creator had given him and driven from men. Nebuchadnezzar did eat grass as oxen, and his body was wet with the dew of heaven, till his ears were grown like eagle's feathers, and his nails like birds' claws. God's purpose that the greatest kingdom in the world would show forth his praise was now fulfilled. This public proclamation, in which Nebuchadnezzar acknowledged the mercy and goodness and authority of God, was the last act of his life recorded in sacred history. Muna kung tanawon ninyo mga kaigsunan, no, dako og although dili man ni siya Israelitas, no, si King Nebuchadnezzar mga kaigsunan, pero dako siya og paglaom, no, nga mamaluwas tungod kay nga numan nakamatngon siya sa iyahang sayop.
No, may lang untag ingon ana mga kaigsunan, no, di pa ulahi ang tanan makahimo tas pag hibaw nga nasayop ta. Kining garbo ra ba usay malimbungon kaayo. No? Nya di na ta makahibaw nga sayop na di nga ato ang gihimo. So kini nga bahin sa dihang nakahimatngon manggod siya, no, kung imong basahon tong Daniel mga kaigsunan. Sa dihang nakamatngon siya mga kaigsunan sa iyahang nga kahimtang or sa iyahang sayop, mituaw siya sa langit. Then that's the time mga kaigsunan na ulian gyud siya, no, nawagtang tong koko nga tag-as kayo nya ang iyahang balahibo mga kaigsunan na himong samas balahibo sa langgam nya nimang kag mukaon na kag kanan ang sagbot sa palibot samas usa ka baka na mo delikado kay mga kaigsunan, pero nindot kayo ang nahimong nahitabo niyo pagbadlong sa Ginoo ngadto sa iya ha. So sa ato usab mga kaigsunan, usa may atong buhaton aron sab kita mahimong magmadaugon niining gitawag og pride, na. So ang buhaton matud pa siyan what encourages pride. Na. Ato ginang likayan o biyaan mga kaigsunan, we need to shun everything that would encourage pride and self-sufficiency. Therefore, we should beware of giving or receiving flattery or praise, mga kaigsunan. It is Satan's work to flatter. He deals in flattery as well as in accusing and condemnation. Kana bang giulog-ulogan ta? Giuluhan ta, mga kaigsunan. Mao nay buhat ni Satanas, mga kaigsunan. Sumala pa. It is Satan's work to flatter. Bisag sayop na la. Nindot na, sakto. Ulo-uluhan, no? Thus he seeks the works, the ruin of the soul. Those who give praise to men are used by Satan as his agents. Delikado kayo mga kaigsunan, no? Kanon na ang bisag di na mao, ato gyapong daigon, no? Ulo-uluhan ba kanang flattery, no? Gisgutan diha mga kaigsunan. Nya nahimo ra ba hinuon tang agents of Satan, sumala pa. Delikado, no? Let the workers of Christ direct every word to praise or of praise away from themselves. Let selves be put out of sight. Christ alone is to be exalted. Unto him that loved us and washed us from our sins in his own blood, let every eye be directed and praise from every heart ascend. Revelation chapter 1 verse 5 ang uban nga portion ni ana mga kaigsunan. So mo na, no, likayan na to, no, kada na ang luluhan na ta bisag sayop na usahay, kada na ang murag ganahan pud ta, no, bisag sayop na god o di na mao mga kaigsunan, no, gawas kung kana na ang pag-appreciate mga kaigsunan may problema, no, pero kana na bang ululuhan bisag sayop na, delikado kay na, no. Unya dogang pa mga kaigsunan, pride must be crucified. The only hope for us if we would overcome is to unite our will to God's will and work in cooperation with him. Hour by hour and day by day, we cannot retain and yet enter the kingdom of God. If we ever attain unto holiness, it will be through the renunciation of self and the reception of the mind of Christ. Pride and self-sufficiency must be crucified. Kana nga portion mga kaigsunan, no? Kana gisgutan, di man ni literal good mga kaigsunan nga ilansang gyud, no? Kundi ato gyud ang kuan, no? Buhian, no, kana nga portion mga kaigsunan, kana nang garbo o kana na ang pagka sufficient, no, sa ato nga kaugalingon. Are we willing to pay the price required for us or of us? Are we willing to have our will brought into perfect conformity to the will of God? Manay mga pangutana mga kaigsunan. Willing ba ta
nga ato ang kabubuton mga kaigsunan, mahimong makonform perfectly ngadto Dios, kabubuton sa Dios. Kay kung dili ta willing mga kaigsunan, di gyud na mahitabo no ang kabag-uhan nato no. Until we are willing, the transforming grace of God cannot be manifest upon us. Imposible gyud kayo mga kaigsunan. Una, sige na lang tag-ingon mga kaigsunan, ingon ani na gyud ko. Ngano man, ingon ani gyud ko munang ay kog bikla. Mo na dayon ta no? Kay ngano man mga kaigsunan, we are not willing na nga mahimong mo conform sa kabubuton sa Ginoo. Nga naman, naa pa ang ato ang kaugalingon nga gitawag og garbo mga kaigsunan. So muna nga, bisan og giluwas tas Ginoo sa former natong sala mga kaigsunan, pero nagpabilin ta sa ato ang gitawag og kaugalingong kining garbo mga kahigalaan og kanini ang pagkakontinto nato sa tong kaugalingon. Mo nang delikado kayo mo nang di gyud nato dili gyud ta mahimong mabag-o sa atong kaugalingon, di gyud mausab ang ato ang kaugalingon. So until we are willing, matod pa, the transforming grace of Christ cannot be manifest upon us. So hopefully no dinhi nga bahin mga kaigsunan matngon na nato no kay daghan man to atong gihisgutan dinhi na mahitungos garbo mga kaigsunan. Unya kung kita magpabilin diha ni ana, dili gani tal willing nga mo submit mga kaigsunan sa atong kaugalingon, lisod yun ang pagbag-o na kay mo lagi na no sa akong giingon mga kaigsunan, pag ingon gani nga kinini ang or matando gani no nga ato ang kaugalingon nga garbo mga kaigsunan, maingon gyud dayon tanong ingon ani gyud ko. Wala nga walay kabag-uhan mga kaigalaan ug mga kaigsunan sa ato nga kaugalingon. Nang delikado kaayo no. Main kabi diha kang Doc Lavender Bukaling no sa salamat sa pag-view sa ato ang Facebook Live dinhi sa tingog sa Reformasyon. Now katapusan nga portion mga kaigsunan or katapusan usab nga passages no akong basahon mga kaigsunan. Kinahanglan matod pa must die o mamatay kita diha sa kanini ang gitawag og garbo. Kaning garbo ba mawagtang ni gyud sa ato ang kaugalingon. So in order nga ma-overcome nato moto sa gisgutan diha atong likayan o wala tag encourage niini mga kaigsunan unya dayon pride must be crucified atong itugyan ang atong will nga tos Ginoo. Kay without Him, matod pa, bisan si Kristo mingon, without me, ye can do nothing. Last nga passage, no, akong basahon magkaigsunan. I saw that God's people are on the enchanted ground, and that some have lost nearly all sense of shortness of time and the worth of the soul. Pride has crept in among Sabbath keepers, pride of dress and appearance, saith the angel. Sabbath keepers will have to die to self, die to pride and love of approbation. Kana nga portion mga kaigsunan, not only for Sabbath keepers, kundi nga tos tanan mga kaigsunan nga nag-angkon nga mga Kristohanon. Once nga naa nato ni nga mga garbo mga kaigsunan, mahimong mahitabo nga lisod yun, no? Matod pa, no? Sa atong mga naisgutan nga mukos nga kananaang ug matambagan ta, sumala pa, no? Sa atong naisgutan last time, ug matambagan ganita, mukos siya og hatred. Unya kung matandog, no? Nga atong opinion mga kaigsunan mo to, no? Nya, mahimong sa ato ang mga success, no, pag malaki gid nato atong kaugalingon say malimot ta sa Dios nga without Him dili nato makabot ng tanan. No, kung wala siya di gid nato na mahimo ang tanan mga kaigsunan. So ato nga pamalandungan
kini nga bahin magkaisunan. Ngano nga importante kaayo, no, sa nagaisgutan na nato gana sa nang labay nato nga mga pagtuon. Importante kaayo ni sa atong kinabuhi mga kaisunan nga tun-an or kini nga bahin mahimong matngon kita kay sa atong kay text mga kaisunan sa Proverbio 16 bersikulo 18 sa una natong pagtuon ni nga nini nga topiko. Matod pa, ang pagkagarboso magauna sa pagkalaglag o ang pagkamapahitas ong espiritu magauna sa pagkahulog. Delikado kayo mga kaisunan. Nya, nangandoy biyata nga mga tutag langit, no? Mo biyan na ato ang pangandoy mga kaisunan. Nya, magpabili ni nato. Dili man ni conform sa wills Ginoo mga kaisunan. So, imposible kayo, no? Mahimo rang torture niya og madto tag langit kay nganuman dili man nimo kinaiyas Ginoo, masig mo create pud ta dito marites nga style dito ni abot sa langit, no, kay mo'y atong naandan dinis kalibutan or di ba nahimong masina ta sa ato ang makita na so muna siya, no, atong matngudan mga kaisunan. Wa naman tay igong oras, no, sa ato ang programa mga kaigalaan. Ato ning tapuson mga kaisunan pinagis pagampo. Dalaygon og silimbaho ng mga Dios nga naikaw sa kitaas sa mga langit. Salamat nining kaygunan imong gihatag nganhi kanako sa diin na makahimo sa o nakahimo sa pagpahat sa imong mga pulong nining kagabihon. Ikaw lamang magapanalangin sa mga pulong nga nasabwag nga kini usab mahimong makaabli usab sa matag una-una og kasing-kasing sa matag usa nga nagapaminaw. Ikaw lamang magapanalangin kanila og magalig-on sa among matag usa ka pagtuo nga bisan pa man sa mga pagsulay kami makahimo sa pagbarog nga maligon. Ikaw lamang magapanalangin sa tagiyan ini mo estasyon og sa mga nagadumalaw sab nini. Kining tanan ang gisalig ug gitugyan gilamang madawat sa ngalan ni Hesus nga mong manuluwas. Amen. Hangtod sa sunod higayon mga kaigalan ug mga kaigsunan dinhi sa atong programa ang tingog sa reformasyon in behalf sa Seventh-day Adventist Reform Movement. Dinhi sa tingog sa reformasyon kininyong alagad kanginan Brother Aldrin Romo magaingon kaninyo maayong gabi o daghang salamat sa inyong pagpaminaw. Kining huni nga inyong nabati may usa ka timaan nga natapos na usab ang atong tulumanon ang tingog sa reformasyon. Kini inyong alagad sa kanginan temporaryong manamili diha kaninyo uban ang pag-ingon bulan silang nga nagabasa nagapatalingong ug mituman sa pulong sa Ginoo kay ang panahon hadol na. Ako sa kinasingkasing magadapit kaninyo sa pagpaminaw kanunay ning maong tulumanon ang tingog sa reformasyon. Kini nga tulumanon gidalit nga na kaninyo pinagi sa Seventh-day Adventist Reform Movement ang tingog sa reformasyon. Hangtod sa sunod kayon sa samang takna og istasyon daghang salamat sa inyong pagpaminaw.